everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Layla, uno nga na ka ng pagsangpiti makog direk ha? Uno nga na. Ha? Nga naman, Direk. Ikaw gud akong direktor. Ito raning sekreto ang imong buhaton. Hangtod ang tarang tao sa mansyon, wa mahibaw nga artista ka. Ang ilang nahibawan nga ikaw gyud ang anak ni Luisito nga dugay na niyang gipangita. Ha? Busa anara ang pagsangpit na kong Sir Digoy. Sir Digoy. Okay, Sir Digoy. Oh, Sir Digoy. Sir Digoy. Sir Digoy. Patik! Ugma, mausab na ang dagan sa imong kinabuhi, Layla Libat. Ako na! Ako na ang labing malipayang libat sa kalibutan. Di ba, Sir Digoy? Kanang nagkatuinis mong pananaw, ang muda ka nimo sa ibabaw sa bangaw sa kalipay. Yes! O kung maadunahan ka na, ay kung kalimti ha. Oy, Direk! Sir Digoy! Sir Diggs! Okay kayo, Sir Diggs! Unsay Sir Diggs? Unsay Sir Diggs? Sir Diggs, good! Digoy! Diggs! Ano ba, bas? Bata sa kang pamation ba? Murag mo bagits mo ka ba? Sir Diggs! Kamausa kang libata ka. Kamausa kang munuulo na ko, no? Ikaw na, Layla Libat. Magyud! Ako na! Kung ikaw na gyud! Tilan, sirtihan ako nga ikaw nga akong nasugatan. Ako sab! Oh. Swerte sab ko ni mo, Sir Diggs. Mao nga ako ni isipong utang kabubuto ni mo. Nga akong dadon hangtod sa akong kamatayon. Kana, murag malipay ko, anak. Okay, ugma. Kuhaon dagag alas 8 sa buntag ka. Uy! Bugnawa ni mong auto, Sir Diggs, uy! Oh, milyonaryo man ang akong amo, mao nga mura sa kong dato. Mading dot kay kag auto. Pero time pa sagot. Stop. Ingon ka, direktor ka. Direktor ko, pero nagtrabaho sa ko sa mansyon sa imong atuan. Ako'y manager sa tanang helper o personal driver sa akong amo nga mao ang imong amahan, si Sir Luisito. O, naon sa kaniya? Nganong nangagho ka man? Kuan. Ikulbaan naman nung ko pag ingon mong anang mansyon. Nga to na paingon sa mansyon. Ay, kulba. Ayaw kulba, relax. Unaw na alang nga kwarta ang imong magunitan kung dili ka mabuking sa imong pagka-artista. Time pa. Oh, kwarta. Ay, lagi kwarta lagi pero pangilad naman gini akong gibuhat no. Unaw na alang nga artista ka aron dili ka magkonsensya. Tuod no. Artista. Artista. Yes, artista ko. O niya, Artista ang ko. akong papel maugyod ang pagpangitan nimo. Mhm. Nga nga anak ni Sir Luisito Laurente. Ani anata, duol na ta. Ha? Ha? Bibot na ta? Apit na. Hay man na bay. Bungtod malagin ka sa datong gisubay. Naa si babaw ang ilang mansyon. Tanawa. Hmm. Mauna? Mauna ang bay sa ko amahan? Patay? Kung si patay. Ayaw pagpatay-patay di ha. Duol na ba yata? Dili na mahimong mo atras ka. Dili ka kutag-utaguron kung masakpan ko ng ilad ko. Ayaw lagi. Ayaw, relax. Ayaw pag naunahan nga ng ilad ka. Kaibaw ba ako sa imong record dito sa inyong barangay ha? Lagi, uy. Babaeng basagulira ka. Ay, Di ba? si balik ka na dire ko eh. Kalimtan ta to. Pero okay naman ko dito sa barangay Kawit kay pamasa to hinungdan mga tao dito. Pero ang hadlok mo ko ng akong kontra mga dato na.
Ah, Ay. hmm? Sir Diggs, nga namihunong ka, imo magpahunong ni auto. Kinahanglang maklaro nimo ang mahitabo nimo kung mulampos ka sa atong ikasabutan. Ha? Ha? Tutuki ko. Ah, ikaw? Oh, tutuki ka ng mansyon. Oh. Kanang mansyon sa ibabaw. Oo. Unsa may naadihang akong tutukan? Kanang mansyon ang tanawang. Ikaw na ang mahimong tag-iya anang maong mansyon kung dawaton kang anak ni Sir Luisito Laurenti. Kanang saba ka diha. Oo, tanawa sa ubos. Ubos, Tanawa. unya, Unsay makita nimo? kanang kamanggahan. Oh, kana. Usa man sada? Oh, kana siya. Kanang tanang kamanggahan o kanang mga sa kabayuan, ha? Kana sa kilid og mga baka na ay mga baka nga imong makita, ha? Mga kabayuan, mga baka ikaw maoy tag-iya. Ha? Mag-sure, oy. Maunay dangata nimo pastilan, laylalibot pagkaswerte nimo. Ako na? Uy. Pero tayo pagod. Ngano ako magigipili ni mo, oy. Tungod kay hibaw ka, libat ang anak ni Sir Luisito nga gikawat. O gibilin sa usa ka sitio didto sa inyong dapit. 20 ka tuig na ang nakalabay. Unsa? O posible nga ikaw. Di ba, Layla? Luisito, Luisita, kumusta na? Nakitaan na ba ninyo nga akong anak? maunang akong isusulti karon nimo Luisito. Nakita na gyud ni Digoy ang imong anak. Og paingon na sila dinhi karon. Mao ba? Salamat. Salamat kayo kang tikoy. Mao gyud. Naghago gud siya pangita sa imong anak. Nabasab ang iyang inahan. Si Monica. Ha? O anak ko mahibaw-bahin sa inahan sa imong anak Luisito. Ang gisulti lang ni Digoy mao nga nagpaingon na sila dinhi karon. Wala kong makakita niya. Oh, makita mo na siya karon Luisito. Paaputa lang siya dinhi sa imong lawak. Mao ka nang ibutang si mong una nga ikaw ang gipangita ni Sir Luisito nga iyang anak. Ay, lagi ako naginanggi isod sa akong una pero mura imposible na, Sir Diggs, oy. Tinuod ko kung anak ni Mama Linda o Papa Sito. Daghang mga sinagup nga wa maibaw nga sinagup lang sila Layla. Ha? Tinuod ka kanimo pagduda, Sir Diggs. Posible ka na. Pero, ay, posible gid na, oy. Pinanggagod kay ko sa kong inahan buhi pa ni. O sa kong amahan sad. Ug amo maslingan saksi sa bini. Ay na naghatagi rason ang imong kaugalingon nga dili kanila tinuod nga anak. Una-una lang nga tinuod kang anak ni Sir Luisito, okay? Aw, O gandama ang imong kaugalingon kay ania na to. Miabot na to. mama ningi. Uy, hala, Sir Diggs. Kadako. O kanindo tinibaya. Dili ka maligo sa swimming pool? Dili. Di ko na maligo ka rin. Ano man bro? Bitukar mong kakandingon? Basta. Kamu na pangaligo dito ka. Oh. Ang akong tigring tita Trisita, dami. Guys, ayaw na magsaba. Kay tubagon ko na ini akong financier. Hello, tita Teresita kung gwapa. Ayaw ko gulo-ulo. Pauli ka ron dahil. Unsa? Tita, may mo bag? Unya na lang? Kinahanglang mo pauli ka kung gusto kang mabahinan sa katigayunan ni Tito ni mo Luisito. Unsa? Nga nung day, tita? Patay na ba si Tito Luis ito? Dako pa siyang bu. Pero ni ana ang gipapangita niyang anak. Unsa? Doon na gudi si anak. Oh, og ni ana sila. Miabot na. Busa pauli ka ron dayon. Pakita ang imong Tito Luisito. Nga naapa ka ng iyang bahinanan siyang katigayunan. Bye. Oh, saan masabda? Misigam ko na imong mata. Bitaw na. Ron ka nakakita multuan ng imong mga mata? Nakita na ko nung ang anak ni Tito Luis ito. Aw, kun mao na. Klaro na lang.
Nga di ka magkasunod sa katigayunan si Munguyuan. Dili ni mahimo. Kinahanglan mo pauli ko. Pwede mo uban sa inyo? No, ayaw na, Venus. Ako nang paminaw ang sunod nga mahitabo. Bro, ihatod si Venus sa ila, habi. Manawag na rin ko ninyo kung unsay mahitabo sa bahay. Welcome home, Laila. Ma'am, Tita. Ay, Tawag ako og Tita Teresita. Dali, sud. Lingkod una diha sa sala. Ma'am, unsay sunod ako nga buhaton? Paliw kog adto sa kitchen. Ipanda magpagkaon. Kay ni ana ang atong gipaabot, Digoy. Sige, ma'am. Laila, ikaw na ang may bawg, ha? Ikaw na may bawg din, ha? yes, Sir Diggs. Okay. Excuse me. Sir Diggs? Nganong gitawag ni mo Sir Diggs si Digoy, Laila? Akuan. Ay, aron mas mubata siyang paminaon siyang tita. Oh, mao ba? Oh, sige, lingkod na diha. Kay adtuon ako ang imong amahan. Ay, sige. Ay, hala, uy. Kadako ba yung salaha? Mura mo nagdamong gulay ni Hitabua. Tinuod kang gisulti ni Sir Diggs. Nga, mahimong ako ning tanan. Kung dawaton ko nga anak siya nga gaon. Luisito ni ana siya. Hain siya. Pasudlon ba na ako siya din sa imong kwarto? Pasudla. Gusto na kong makakita kaniya. Ayaw lang kayo palapis imong kalipay, ha ba? Nahibaw ka na ba kung unsaon mo sa pag-ila ang imong anak? Hmm? Lahibaw na ko. Busa. Pasudla na siya. Mas mayo tingali nga magpailis ko na sa imong nurse. Aron gwapo kang muatubang niya. Nurse? Ilese si sir ni mo. Ayay. Wa pa mamabalik si... Aw, katong akong tita. Ito naman kay problema. Papalpak man kani akong pagka-artistahan eh. Taro na guling ko din eh. Kaya miingo na ba to, Sir Diggs? Kadaghan ko nung kamera king baya. May miyabot. Gwapong lalaki. Ikaw bang anak ni... Oh! Tutok man ka! Libat ka! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Layla, libat. Ayay. Wa pa mamabalik si... Aw, katong akong tita. Ito naman kay problema. Papalpak man kani akong pagka-artistahan eh. Taro na guling ko din eh. Kaya miingo na ba to, Sir Diggs? Madaghan ko nung kamera king baya. May miyabot. Gwapong lalaki. Ikaw bang anak ni... Oh! Tutok man ka! Libat ka! Anong sa kaniya? Hoy! Kasi katawanan ko libat ko. Dagdag ko lang na bakba ni mo da. Kitang lingang ka gana. Mutuon ba ko ni mo? Hoy! Maldita ka na! Yabag ka mong ka. Manini ka daot ninyo. Abi kay PWD man ko. Inyo lang ko katawan. Yabag. Hoy! Ay ko ganig yabag, ha? Ang ano mo day? Masabi na konsulti ni mo ha? Masabi gusto ni mo. Muhila ko. Kunin mo kong katawan. Bugal-bugalan ko ni mo. Angay ka magpasalamat do. Nga tarong ng mata ni mo. Uwa naman katuilis pareha sa kuha. Nya, bugal-bugalan nung ko ni mo. Yote ra! Kaiso ko ni mo! Unya! Ha? Di ko parehas sa bang PWD ha? Nga magpaubos lang do. Parehas sa tantaw ha? Parehas sa taghangin nga gihanggap. Yuta nga gitumban. Uy, pag hinilas, oy.
kag mamatay ka, pareha sa tagkalabira. Hoy! Oh! Ay kung tubag ka ha? Huwag ka kailan ako. Wa! Ngano ikaw, kailan ka na ako? Hilasa ko di mong manubag. May nang mahibaw ka nga ako ang pag-umangkon sa tag-iya ining baya. Layo ra ka na ako, do. Basta yung paghinilas. Hoy! Ngano ko tayo nakasulti mo kag layo ra ko nimo. Kay kinsa mo kuno kami? Ikaw, pag umangkon, ako anak sa tag-iya ning baya. Unsa? Huwag ka malipong. Lipong. Nadi ko ikaw ba din ang lain? Ako raman. Ikaw tingin lipong diha. Pag umangkon lang ka, samtang ako anak sa tag-iya. Bebe, na mga utok. Kinsa may labaw na to ron, ha? Hoy! Kahilas ko di mo muangkon nga anak kas tag-iya. Libat ka lang, day. O bitaw, libat bitaw ko. Pero, kini akong pagkalibat ay nakaingon kung nga na ni ako karon dinhi. Unsa? Lisngag lang ilong ni Bra. Rexon, Eh, maayo kayo liya ka na. Hala, paandam sa kusina ang paniod to, kay magdungan tantana sa pagpanghaon o kang Tito Luisito. Tita, tayo paragod. Kinsa man ning libat? Siya ang ipapangitang anak ni Tito Luisito nimo. Unsa? unsa na? Hilaw ka. Mangaway pa. Uwaw no, uwaw. Dali na, Laila. Excuse me. Uy, katong bayhana ang ipapangitang anak ni Tito Luisito? No! Luisito, niya na si Laila. Mao na siya nangita sa anak. Ikaw ang anak ni Monica Albor. Ha? Dool na ko. Padool niya, Laila. Ay. Kinsay pangahan nimo. Layla. Ako si Layla. Patanaw ako sa imong mga mata, Laila. Ha? Utok na ako. Mauwa man ko, sir. Libat man ko, sir. Mauna ang gusto kong makita ng imong mga mata. Tutok na ako. Ha? Good. Sige, matuto ka nimo pero ayaw ko kataw iha. Ang imong mga mata. Sir, nganong kahilakon man kanatanaw sa kong mga mata. Murag kahilakon lang sa noong ko natanaw nimo. Ay, ang imong inahan. Patay na si Mama Monica, sir. Dugay na. Ug dagdako ko sa nakasagop na ako si Papa Sito. Ay, baw ka di ay. Kadili siyang tinuod ni mong amahan. Kalang imong papasito. Naibaw, sir. Kay may buot naman ko pagsagop niya na ako. Unya, hahain man sab ka ng papasito ni mo. Wa na sab siya, sir. Pataray na sab si Papa Sito. Mao ba? Bata pa sab kong namatay si Papa. Mao na nga, ang amo nilang masilingan na may pagkaon ako. Pasaylo ako, anak. Ha? Ikaw gyud ang akong anak. Ang among anak ni Monica. Ako gidoon, sir. Anak ko ni Mama Monica. Namansab gani ko dang birth certificate. Mutanaw ka, sir. Dili na kinahanglan. Bitoon ako nga ikaw ang among anak ni Monica. Ako kinikibati karon nga nakakita ko nimo. Ha? Kung mauna, sir. Milokso imong dugo pagkita na ako, sir. Oo, Ingon man sila. Basta kuno paryente nimo o kakadugo nimo ang usa ka tawo, mulukso kuno imong dugo. Pero sure gyud ka, sir, milukso gyud imong dugo pagkita na ako. oo. Tugod anang
imong mga mata. Ang ako libat yun ng mga mata, sir. Oo, mao ka ng mga mata. Ang nakitaan ako sa gamayng bata. Gagidahan ni Monica ug ipakita ang among anak. Pero wa na ko siya pamatian yato hikayuna. Tutuod kay mas kamhanan ang tingo sa akong ginikanan yatong panahona. Napasagdan ko kamo si mama. Modalay akong nahibawan nga milaya si Monica. Daha ang among anak nga mao ikaw. Anak, mas hilo ako. Sa katapusan, natuman na kyud ang imong pangandoy, Luisito. Sir, tinuod ka. Nagyangko ko ni mong anak. Wa na ko magduha-duha pa. Ikaw, ang among anak ni Monica, nga lipat. Sure yung ka, sir, ha? Papa na ang isang pitna ko. Ako, ang imong amahan. Ikaw gini nga akong amahan nga nalumos sa baw. Oo. May abot ng anak ni Tito Luisito. Basta kinikalibat. O lagi. Skang lugawa lagi. Wa ko magtuo nga. Pangitaon pa siya ni Tito. Nalibat man eh. Bitaw no? Wa mo imong Tito Luisito nga libat iyang anak. Wa agad. Magparte magani mi ron. Mao ba? Mahimo pa na sa party? Gusto sab ko makakita ng libat nga imong giingon. Onya na. Manawag ako ninyo ni Bimbo. Basta ha, excited na sabi ako makakita ng libat nga anak ni Tito Luisito. Makatawagid ka kung makakita ka niya. Pero, maldita lang kayo. Makasurok sa dugo. Mao ba? Naghinilas na di ay. Pobre na bagay purma. Uy. Excited na gid ko makakita na niya. Gregson, Noidigoy. may mong magpatabang ko nimo do. Unsa man na? May bawa sila si Tita Teresita nimo nga andam na ang pagkaon. Noidigoy. Mahilo na ko karon. Nga nakita ko na ikaw, anak. Sa gani nga nimo, Layla lagi ako nga, sir. ayaw na lagi pag-share na ako. Papa ang isang pet na ko. Kikan karon. Pero, ngilo pa mang ipapa ni mo. Nakalitan man ko. Lahibaw ko, wa ka magtuo. Gabuhi ako, di ba? Oo. Kisabay magdahong nga. Nga buhi pa ako papa nga nalumos sa baw matupok mama. Sandi lang, hatagan ti kaghigayon nga ma-absorb nimo ang mga pangitabaw karon. Tita, andam na ko nung lamisa. Unsa man, Luis? Anhi ka lang mo kaon sa imong lawak o mudungan ka na mo dito sa kusin? Makiguban ko ninyo at tukos kusina mo kaon. Pero ihatod una siyang kwarto nga akong anak Teresita. Asa man siyang kwarto, ha? Ibutang Luisito. Sa kwarto, tupad sa kang Rikson. Rikson, ihatod siyang kwarto ang akong anak. Mao na yung imong kwarto ha? Mahal na mong prinsesa. Pulbugal ha. Sure ka? Huwag ka masayop. Ani ko din eh. Sigam na imong mata. Ngang, pindot ni kwarto ha. Why dili nindot sa mga kwarto ining mansyon, oy? Nya, tanaw mo ka. Isi man ka, napraning ka. Ikaw ba? Ano man ko? Itigag sinultihan ha? Praning sa kalinihukan. Oh, nga ni mo lagi sila pultahan. Gusto lang kong mututok anang imong mga mata. Nga naman, karon pa kakakitag libat? Bulitahan ni mo eh.
Kamal dito masad ka. Oh. Saman. Sus! Oh, sus. Ayo ba ni mong... Oh, kayo ang sound. Sudukon. Sige, suway. Kipiti ka. Mao ba? Mupitik gid ko. Kahilas ko di mo eh. Abi nang imong kamot eh. Aray! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!